بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل فيما قص على عباده عبرة لأولي الألباب، وحرم عليهم أسباب الذنوب والعقاب، أبان السبيل وأقام الدليل ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي على بينة وإن الله لسريع الحساب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga ala ipanaguntaman si kusimban niya si Allah subhanahu wa ta'ala, mga luksami, kisisilaan, mga pagariyami, mga bubayami, mga wataami. Ngunit si Allah subhanahu wa ta'ala, ayad itawfiq yan kita no sa giyang kaya kibabetub tano sang kaya dunia, nasulitan no di kang gelebaka si ku nganin ay kasusuatian rekitano na butawfiqan tanon yan sa kapananggilaan tanon sunganin kesababan sa ikararangit rekitano Allah subhanahu wa ta'ala. Mangori pun Allah subhanahu wa ta'ala ayan yang bagantano sa makam petagugudan ito fikir ketanuran Allah subhanahu wa ta'ala nami pantag sa giyang kaiya isa piyayag o Quran gusto hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyak kadili-dili kadua iya kadustaan tanto wa iya mapunadadusa lagi ubadi may inang ka o sabagi na batal na pagkailay sa mga tao adisiding gulawla na ayamataan na pada isa tanto din dili kadua batal tanong udi na piyak kalak-kalak ka mambabatatano amay ka batal pagilayas sa mga maasiyas si Allah subhanahu wa ta'ala na ditano kagya ka manuto na pamagugupaan so kipso pantanuron ditano pamagugupaan so kapakay ng katano si kung mga pagtawtano adisiding gulawla na so lagi da iya betad na tantod na piyak kalak-kalak ay sabapian nagkapakaya amay ka ginan ni matatapa masuswa aso mga tawa di ingalabok sa kagya kamanuto na maasya na ditanusiran pangangalakan o di na ditanukiran pakared na diyang kuto akarata diyang kuto adiran di ingalabakan nagkapakay makatanas surarang ito Allah subhanahu wa ta'ala kapakaya makataling umah so siksa Allah subhanahu wa ta'ala na daap pumilian yan malagi da ka kesugatan yan sa ikong mga tao at imbaradusa agugyang ko to mga tao misa sa ukiran na kagya ka manuto na mampan di magamal sa mapya ugi na kagya bayaran din pagkailay agyang ko to mga tao di imbulawla sa maksiya na so Allah subhanahu wa ta'ala na yakatiro yan na tinawattaku fitnatan la tusiban na alladhina zalamu minkum khasa. Kalakan niyo watig Allah subhanahu wa ta'ala so fitna. Kalakan niyo so mga galabak kasabapan sa rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala kasabapan sa siksa Allah subhanahu wa ta'ala kamataan aso kapupakatan na urarang ito Allah subhanahu wa ta'ala so kapupaka Kana agiyang kutuwasik sa Allah subhanahu wa ta'ala na palayan
o kasugatagiang kuto ang mga tao. Kada dalaman sa giyang kuto ang maksiyat. Dito so tigtan na makakararabugang mo nakakadugumaylaw. Lagyan na isa ba papiyakay kitirtan o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagyan ka iya kipsang paintanong si nagiyad ni di itanong di kapamukas sa kataksilan. Nagugiyad ni kipsang paintanong si kudakwa. Giyad ni kapsa partanong sa marata. Nagukapsugutan sa mapiyang. Kakalo-kalo na makatanod sa pagtaw-tanong. Nakapananggilaan niran. Agyang kuto adiran di manggalabak ang mga dusa si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan niya pag-usayin tanong na may pantag sa giyang kai, di ka pananayan o sabagi kung mga dato, san kung mga bae. Why? O di inagyang kuto, di ka pananayan ni o sabagi kung mga bae, san kung mga dato. Giyang kuto, tigtan o so kasabutatan o rumpipiyan, nagyang kuto, mga dato, di imbabak-bakla. Agugyang kuto sabagi ko mga bae adi tutumbu-tumbu bagantan mo isa usayan uke alo yung sa kitab uke usayo no sabagi ko mga ulama na ayamala na suki alo yan sa Quran na sa hadith ka antano katukawi o anto na uno ni kadidili kadua giyang kaiya lagi da iya suwaswai why paganayron na kanalan tanong was Allah subhanahu wa ta'ala na ayakya pangad niyan na dua-dua susun inad niyan kumana so sirong kumano siya na dua-dua susun kya pangad ni Allah subhanahu wa ta'ala bebay agumama bebay agumama dai katalo inad ni Allah subhanahu wa ta'ala abama kaliyo sa giyang kuto bebay agumama. Na aya pa kay sir. Antum na kibututan sa giyang kaiyaw pa man na mga bakla. Mga mama mga bakla agugiyang kaiya mga bubay mga tumboy. Nagyang kanan ang mga tao. Na uway din. Kainisinditan way ngaraniran subakla aguso tumboy. Na ayamataan na dasiran din makaliw sa giyang kutuwa dua kaya pangad ng Allah subhanahu wa ta'ala ayamalagna giyang kutuwa mga bakla na sisirang pad si ikong mga mama na giyang kutuwa mga tumboy na sisirang pad ikong mga bubay. Mga ulama sa fiqh na uway din kaad na mialo giyang kutuwa apamanaad na mga kaad ng Allah subhanahu wa ta'ala o din anay dad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang manusia sutigtan wa sirungan after na sirungan na ay malag na ad akasangkapan niya nakamamamain na adam pa nakasangkapan niyan kung na hindi ba nakabububay o ay malag na mabubuhay sanguran ad na sanguran niya na mama na adna sanguran ni nabubay. Na gyuti kagya ka manuto na isanan ino sa yung mga ulama. Agyang kanan at tigiran lagi danan inad ni Allah subhanahu wa ta'ala na mampuno pa man na dua. Ikagya ka manuto nakasangkapan ka adna kasangkapan niya nakamamamain na adna kasangkapan niya nakabubay na kailangan na maylay piya-piya o andes kanyan miraramig. Na sa kararami ganon, na siis kanyan kita sa giyang kuto kararami ganon. Ay malag na upama kagiyang kuto manusia, asirungan, na si imirarami gagiyang kuto tabiat yan. Si kutabiat abubay, ibarat yan upama na igira amya kasung sa desin, udin na igira amya katiti, nagiyang kuto titi na si ibub ketual sa giyang kuto upama, na marani sa giyang kutapya malungan yan. Sa lagi do pa mo kapupakatit yung mga bae. Na isaw to akitu sa giyang kuto sirungan na si iskanen ki itong kong mga bubay. Si iskanen ki itong kong mga bae. Kung man waya kapupakatitian na malambot ka lagi do katiti ang mama. Apa man kalambutan so kagya ka manuto nakatitian na ay tigong mga ulama na siyanan kiitong si iko bilangan o mga dato.
Ay mana ini na din inad nu wallah bedi mama udi na bubay. Sagyang ko ta pamana kyo setan ol. Nah, andin ni katan kedu manusia sa bubay sa kanian, mamas kanian na pihak kapanan gila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubanian antuna ini ba na pananayani sudinian lagi. Ayam lagi na pamakasakana miyatan kada mamaka na diding kepakai ubang ka pananayani sa mga bubay. Sumang buso miyatan kada bubay na diding kepakai ubang yang pananayani so kagya kamanutong na mga mama. Gianan ipiyak ipananggilaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa tigian, la'ana Allahu al-mutashabbihina minar rijali bin nisa. Pimurkaan wallah at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga mama adi mananayan sa mga bubay. Pimurkaan wallah. Ini sibda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyang ko to mga mama adi mananayan sa mga bubay. Wal mutashabbihatu minan nisa'i birrijal. Nagupimurkaan mambuti Rasulullah so mga bubay adi mananayan sa mga mama. Nah, ay malag na saka amiyatan kada mama. Agu saka amiyatan kada bubay na andin ni kaaway kasagyang kanan kaya adnar ka wallah subhanahu wa ta'ala amama kasumyong kasi ko kagya ka manuto na kabububay ay malag na mimbakla ka na miya sugat ka agyang kaya katiru Rasulullah paninta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na umangkusa ka na miyatan kada bubay ka na miyawa ka sagyang kuto kaya adnar ka wallah bubay kasi kasumyong sagyang kuto pamana isa kagya ka manuto na buntala kaya pangad wallah ka mamamai na miya sugat ka agyang kai paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apimurkaan mambu so mga bubay di mananayan sa mga mama. Na ikalak tanong agyang kaya paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agupung ka masusugat amur ka paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman sa di ka tubat nagyang kanan akasusugat ka apaninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na din na seseding nga di ka pagintaw sa giyang kaya dunia. Uway din ka din ka di kang guna na giyang kaya mga limu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabab ko kadadalam ka sa giyang kuto rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayamaan na giyang kuto din ka din katoon so turuan Allah subhanahu wa ta'ala. Abay ka sa kaamama na di ka din babakbakla. Na gusto ka mang buwabubay na di ka dito tumbu-tumboy. Na di ka din katoon. So ay malag na turuan Allah subhanahu wa ta'ala kakagya masusugat na kaamur ka. Na tamang sa di ka tubat na ayad na din ka di manggulaw la sa diyang kaya kibubutog ka sa dunya. Na langwad na sopak sa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pananggilaan tanwanan. Na sa kanwa mga bangsami. Mga bakla. Agus kanwa mga bangsami mga tumboy. Natubat kanu si Allah subhanahu wa ta'ala. Kalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamataan o pamakalitan o kagagasosik sa Allah sa kaya dunia. Na labi editan o kagagasosik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa alungan na mo. Pada pagaluin tanong si ina sa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kini pangangalakan niya sa giyang kaya lagi daya kadustaan. Agiyang kaya mga bakla, agugiyang kaya ito na diba? Hambakla, agugiyang kaya katumboy. Miya panutulagin niya Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Apitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amataan natin Rasulullah. Inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qawmu Lut. Mataan natin Rasulullah aya ipukalak-lakakan din. Bita mana na ipukalak-lakakan siya kung mga umatakan. Na ubayrang galabaka so galabak o kaumulot. Ay malag na ubayrang galabak agyang kutuwa galabak o mga pagtaw ulot ang mga bakla
diran pengabayaan sulagi diran pengabayaan sububay kaya diran di pengabayaan na sulagi diran amama. Wah. Na piyayagan ng Rasulullah kaantanong kapanang gilai. Antanong kapanang gilai amata anak na ubay ni alang-alang adu sa agiyang kaya mga kambakla agiyang kaya katumboy. Kasun si Rasulullah mitero na piyakan na nakatigian ipagkalakakan din mga umatakan ubayran galapaka. So, lagi ugalabak o mga pagtawlot ay malag na mga bakla. Okay. Isa pa namin alo sa hadith. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamiyakatita yang yakini Abdullah bin Abbas. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bakla pamakay niyan so lagi di na mama na munuon siya kini bakla agugiyang kutuwa pinggalbakan niyan sa maksya ay malag nagyang kutuwa dua kataw minggalbak sa maksya dua kataw isa bakla agu isa mama na aya ko kumangkiran na uka kaaktualisiran ang mula-ula sirang sa maksya na palaya sirang kebuno palaya sirang kebuno. Isa kaya pa kay lutaw mga ulama sa giyang kaya kambakla. Ugyang kaya katumboy. Siya kina Sufyan al-Thawri rahimahullah. Natigyan na upa makaad na sa katawang mama. Law anna rajulan abatha bi gulamin. Upa matigyan maad na sa katawang mama. Panalian yang subugwa mama. Wad na matok na mama adina ni panalian subugwa mama. Sa ayamaan na lalagna di ini yan di panalian sa giyang kutuwa piyamalungan yan sa ayak kabay yanon na nasyahwa ay malag na baya ginawa na mata na tigu Sufyan al-Thawri mini itunganan sa bakla mini itunganan sa lagi do qawmulot ay malag na amay kasaka mama dadi bud marg na dinga di ikapanaliya isang kaya mga bugwa mama sa piyamalungan niran kaya kabaya kaw na syahwa baya ginawa na mata na tigu Sufyan al-Thawri mini itunganan sa lagi dugal lebok ko kaumulo pada na sa kababak lai agiyang kanan dingga di kang gita-gita si ko piyamalungan o mga bugwa mama ay malagna na agiya pamana pupakapiyon na ginawa ka. Alright. Tanto apya kasakitan wagamatan wagama Islam agiyang kaya mga tao. Si Abdullah bin Abbas na miya kaysa na inision ang tunay ko kumang o mga bakla. Ang tunay ko kumang o mga bakla. Na aya pitiro yakin ni Abdullah bin Abbas na tigyan na pelubaan na pinakamapuro adar pasagyang kutuain. Pelubaan na pinakamapuro adar pasagyang kutuain. Napagulog siran sa giyang kuto amapuro pamakamapuro apala o di na mapuro a building napagulog siran nun na maulog siran sa lupa na tundog siran na agyang man to na perubak siran na ato gina ni kasakit na giyang kaya bakla o giyang kaya tumboy ay malag na pada ini kukumon o mga sahaba na pagkatabid sa giyang kutamnya kapuro-puro building, udi na miya ka puro-puro apalaw na pagulog nun. Na maulog na maulog sa baba. Na pulibad rope man rin, na pradya man rope. Na opa makadiri, mapunod na dusa. Na di na imaalo yung mga sahaba to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alagi na iyakukuman. Okay. Pada pandami aloy na sa mga sahabat to Rasulullah na isa ini inukita niran akia kukumairan sa giyang kaya mga bakla ago mga tumboy na pitutungon siran. Kapakay siran pa natutungon. Malag na ayakabasang mga ulama na sobra pa na isa giyang kutuwa misina abubaya gumama. Agyang kaya mga bakla ago mga tumboy. Sumisina
babay agumama na ayak kibibidairan na upama kapalaya da makaukit sa kapamilya ibarat na sumama na mama bang manguda na subabay na bagwataw na upama kami kasi nasiran na ayak ko kumanira na pilipudan siran. Nagyang kaiya mga bakla agu mga tumboy. Di pamana di mumutalya. Na mapia mga ngumuda, apia mga raga. Na kena uga silang pulipudi. Kaudi silang bunuan. Na tutungun silang. Prajiang silang. Pagudug silang sa giyang kota pamana pinakamapuro adarpa. Na maulog silang sa lupa na tundung silang rukma na rajia. Nagiyan na natin mga ulama, ikita taralo kadidili kadua ya dusa. Papaman nakiya sobraan yan so tunay ni ba na diisina diinderwa ka abu bayag umama kagiya ina gupon kapatunay gupon matanto subakla na di kero masalagi di na mama sumambuso bubay atongguy na di kero masalagi di na kagiya amanuto na bubay na palakiran kapakaya ikukumso bunong siran prajiam siran tutungan siran agu kagya kamanoto na pagulog siran sang kutamya kapuro-puro adarpa na sakanwaki mga uri pada Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsa ko ubaid na tunganay niyo sang kaya mga tao ang mga bakla ubaid na lulutiw sang kaya mga tao ang mga tumbi na tapa usin niyo siran. Sampai niyo kiran so siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai niyo kiran pekarambit siran sa mga tao sa diyang kaya suwaswairan. Kamata ano pamana na amay ka di ditanaway isa sa para batanog pagilaya agiyang kaiya antunay ni ba na mga bakla ag mga tumboy na nagkasugatan makirarang ito Allah subhanahu wa ta'ala na prabirambit surarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan niyo po naman ang pamanakarsi kagiyang kaya mga bakla, kagiyang kaya mga tumboy. Siya kin Ibn Kathir, rahimahullah, askan yan pamana isa amini tayo wa ulama sa tafsir. Natigyan na, giyang kanan ang mga bakla, giyang kanan ang mga tumboy, na mapia ipiguiran sulangwan nuuran, na ipiguiran panalang na igsagyang kaya dunia, Nagyang ko to akyang budaw na iran na di sila nagkasuti. Oy. Subhanallah. Pama na sumisi na. Abu bayag mama na pigo siran. Na miya suti siran. Ugi na subakla. Agu sutungguy. Na mapi ayat na ipigo iran. Nagyang kaya orang sa dunia. Orang sa langit. Nagusto lang wano sa diyang kaya kaludan. Sang kaya dunia. Na di silang nagkasuti sa giyang kota to na di ba? Na pinggulaw layran. Na giyan na ni kasakit na giyang kai. Ang to na di ba? Na lagi da iya suwasway. Na ikalakta no sa Allah subhanahu wa ta'ala na sa parantan wakis sa mga bangsa tanong matatago kira na giyang kayapan yakit. Why? Ipangangalakta no kira sa siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan kiat to kawitan sa giyang kanan ang mga katiro Rasulullah, mga katiro mga ulama, may pantag sa giyang kaya mga bakla, giyang kaya mga tumboy. Na malutan pa ni sigidan, so tutulan, si eko, pagtawlot. Sira no pamay, paganay ang makahulaw na sa giyang kaya, alagi da iye adusa. So Lot alaihi salatu wassalam na pakiwatan sa kanyan Ibrahim, kawat o pagari Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na sagyang ko to adar pa katatagunon, natantod na mga tao ang mga tilaka, agyang ko to katatagunon na darpa. Papamanalangan o kalanalungan na tinimuti-muiran, mga rarata iyadat, mga teko, mga sungkelid, dababu pa kasagad kira nga patulis niran, na ini manirang basa katitila ka iran, agyang kuto waton eniba, na sumanga mamakiran na ayap kebayaan yan na sulagi di na mama. Okay.
Nasabab sa gyang utak kinitaralwa kadusta na gyang kaya mga tao na siyugo kiran wallah subhanahu wa ta'ala suluk apakiwatan Ibrahim alaihi salatu wassalam na langwand na kiya ukit da'wa langwand na ukit pangangapin na ini pangangapin kiran Lot alaihi salatu wassalam mga bangsa ko ginikinyo akiniyag kaya mga kalalalungan niyo tubat ka no si Allah subhanahu wa ta'ala kang ano tugupiasa nga ilunin na yaman na nasalungan na mori langwand na kin ini pangagubiyang iran kapita magabi na din yan sila ni kagya kamano to na pangusyatan nabud na ki sigid sa tangila agyang kuto mga tawag yang kuto di kiran di ka pa kandewa yun na Nabi Lot alaihi salatu wassalam na nakagya ko mituman meron na kipkunag sulot alaihi salatu wassalam na miya katap na sulot alaihi salatu wassalam miya katapnay sa tigyan na hikad ng una mituman yang kaya mga pagtawak na titunay ko mga tatagasyulo why langwan na pangangapin langwan na kita da'wa na pimula-ula ko na din nakipid nakipsigat ang ilairan hikad ng una sa kadni kaya kamanoto na kukum sa giyang kai pagtawak mo sabab sa giyang kuto kaya temani ko Lot alaihi salatu wassalam sa giyang kuto din yan ikandewe sa giyang kuto mga tao na piyakata na Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat. Apakah sisalin niyan sa miya makataitay ng mga mama. Kagi ako, makaumagyan ko ta mga malaikat si Lot alaihi salatu wassalam na kagi, di na silang katano ba silang mga malaikat. Na magang sumagaan na kagi melay niya na mga tatay ng mama na minitapok yan silang at tigin na saya tipu ko tanong kakuan. Yang kaya mga pagtaong na titunay kong mga tilaka. Nabupungan nyo iran maylay. Lagi daya ka pa nga tatay diyo na naditanos ito mga. Okay. Na tigad ko mga malaikat. Hey Lot alaihi salatu wassalam. So katutukawin ka na sa kami na mga malaikat kami wallah. Na ino kami piyaka silin sa mga tatay da mama. Ang tuga-tuga ayaw bagyang kaya mga bakal ang mga pagtaong. Andun na anirang kataan may susik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasulun so kiyan nagaw nagyang kutuwa pagtaulo taad na mga bisitaulo tamya makatetay da mga maman nagusira na ki kurapan na buwiran na ki suldiso wala yun na buwiran atagan na tira na lota. Adong na bisita nga mga tatay da mga maman na inungar kami sila di pananakaw. Astaghfirullahaladzim. Pamanagina ni sakit tagi yang kaya bakla. Bupun makailay sa matso mama. Bupun makailay sa mata ida mama. Tiya budid mo lawas ya. Nagyuto. Yang kuta pagtaulot. Na agya. Ato na iniba na. Katukaw nila na nabisi taulot akuan. Mga tatay ida mga mama. Nabusiran na ki. Pamanong ko wala yulot. Kato na iniba. Tira na. Bukan nakara kami mga bisitangan na. Astaghfirullahaladzim. So kaya dito niya na tigong mga malaikat na Lot. Laangwan na miyarat-yar kasagi ang kaingad na tawagan nga siran na awa kanub sa ingad daya. Awa kanub sa ingad daya. Na uba kanub sengor. Pamana, hindi ka pakatalikudi na uba na sa kataw kanub dumingin. Okay. Kagiyang kaingad na klid nami. Nagupakawranan wallah subhanahu wa ta'ala sa ato. Asidjil. Sa dumingin na kasugat. Inong tatira na si karumang ka, na dir ka po kaunot kadakan ng paratiya. Nagyutim yung gulawla at tinimu ulo. Alayhi salatu wassalam, so miya kay tito, miya ratiya yung apagtaw. At tiginayman to na miya kaw masurarang ito wallah, aklid niya nagyang kaya ingad. Sabab sa diyang kaya, kinitaralog na katitila ka diyang kaya pagtaw. Na pagawatan sa ingad akapita na ubeen dumingin rakan. Why? Na yutim yaswayan asip ko kakapita yan na ina gumya na tadi solo tagugyang ko to mga to miyarateyaw na damati na miya umas mga giyang ta mga malaikat na kili dira na giyang ko to darpa paja'ala aliha safilaha amalag na biyaliktad wallah subhanahu wa ta'ala kili duwallah giyang ko to ingad narat taro sa piyakawranan yan sa agya kamanuto na mga ato na
miya pulang-pulang agiyang kuto mga taulo alayhi salatu wassalam. Nailan yung manarin mga orip no Allah. Inuro katanoy penutulo Quran agiyang kaya lagi day. Ang mga ayat kakana bang mustahil ang mga gulawlar kita no. Amay ka di tanong sa parang nagyang kaya mga bakla. Di tanong sa parang nagyang kaya mga tumoy. Nasiksa ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Na makaprakrakistan. Na mamagugupatan waki. Tapaw sang tanwag yang kai. Mga dato adi mo bakla, mga pamilya tanong. Mga bangsa tanong, mga maranaw. Igira kaya miya kailay ka sa bakla. Na api gibo kaya tirang na watakulay. Pakiwataan. Ako naki diyan kaya masusuakan na di imapya. Isampay tanong. So da'wa, kaantano di kararangit ti Allah subhanahu wa ta'ala. Umabuod na luluta ka kagya ka manuto na tumboy. Na saparin ka. Na uwaki uding ka kasaparin na ayam minus na kabud na ka. Kabud na ka. Di nga pakada po sa walay ka. Di nga di pitirain. Di nga di kuwi sa mo na pa. Kabasta so tawa baradusa. Adi ka na yung puratiyaan na di ka pandikuwi sa mo na pa. Tanto na ipakaida kagya ka manuto na nakipsipan kang pumarata. Na isaaw kita kasapat sa marata. Na amay ka, di ka di pumamakin na ginululuta ka. Di ka di pumamakin na ginagiyang kuto ang mga tao. Ang makasusugok sa giyang kuto adusa, natapalis ang asiran. Tawla ka nakasiran. Kakalo-kalo na makapamimikiran siran. Na mapamikiriran na tubat ako. Wagi ka, miya na nga nalulutak na kay nitula ka kuwiran. Nakagisa ka tanong na sabi na masusuwatan mo yan. Kaya po pakilay tanong kung mga lulutan ng mga bakla na mapipiyap na ginawa tanong kiran. Kababayan tanong, so sa pagkinatabi, tanap kababayan nila sa mga bakla. Igira na di pa mga ruman sa rangaw na yan, di pa kapamadakan ng mga bakla. Aya po kuwan sa iligan, kagayan ng mga bakla. Ano man di tanong, kasugatan mo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ang piyasokit kagwuntan ng bakla na datan ron raw kan kabatan kaya ka manuto na kababay sa mga bakla. Ad naluluta ka, ana may laing atumboy, na mapiyak ka taguyan sa giyang kuta puso ka, sa giyang kuta kaguin. Rarangit sa giyang kuta katutumboy ni nada. Kaya ka manuto na bedepan mapipiyagin na. Ano man na yung pamaydir tanong katiuba Allah subhanahu wa ta'ala. Nakataya. Yang kaya pandemik. Na piulang yan ang yan kaya tao sa dunia. Milyon-milyon na miyatay sang kaya dunia. Na pamana ditanok ng kagedam, ditanok ng pamana bakakuha sa tumang. Si kurarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Madakala miya kalapas kuman. Madakala kaya din sa galabok. Tanto tanwa kaya sakitan sa giyang kaya sagedagiyang kaya pandemik. Na igaday yung kaya katay pa nagkasoy. Apa mana di batutulaad na apa mana ikadua agkasoya pandemi ka sobra pang sakasakit sa giyang kaya sumiyagin. Na di tanong tubat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na upama kaya miyatay sa giyang kaya miyo na pandemik na pira ka milyon. Na kapakaya puluan ka milyon, gatusan ka milyon na putay sa giyang kaya pama. Na pakaumap man na pandemik kami ka di tanong tubat si Allah subhanahu wa ta'ala. Mamagugupatan wa ki mangoripan wallah. Tubat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Mamagugupatan si kukang dawa. Kena kibay po din dawa ng mga ulama. Kena kibay po din dawa lagi kaya kigagandabak sa diyan kaya mga Islamic center. Lang tanong na kikapapatutan si kudawa. Dawa tanong, isampay tanong sa Islam. Isampay tanong kung mga bangsa tanong. Isapar tanong sumarata. Uriyanan na pangaluin tanong o antong na padaw pamana na mga bunta lagi ang kaya kapananayan. Madakla pa man na ayaw mo pipikir niyan, na ayaw mo bakla. Nagyang ko towa titud na bakla. Na di niyang katawan na saka, nagupong ka pa di pananayan sa galibo ka bubay. Kaso galibo ka bubay na sakay ni galibo ko, na di ka pa di imbak bakla. Pananggilaan tanwa na. Lagi din mo na madakla mga bubay. Kanapa ka tumboy? Na ay paparangayan ka na, paparangayan na tumboy. Mga kanditara mama. Na mapad ka sa giyang kanan, ini pamanin tao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pimurkaan wallah. Pimurkaan. Sububay apisayan sa mama. Na pimurkaan. Sumama apisayan sa bubay.
na panangila ka. Uway. Ay malagnas ka, mama, na pananggilay nga o baka di baka pananayan sa bubay. Mga mama, di magaritis. Piray matipkilit, tanong ang mga bangsa, tanong ang mga maranaw. Akipagaritis ang mga mama. La ilaha illallah. O na, bakit nakagya ka man ito na masusunuralok siya? Miyalingan si wata ka magaritis na ito na punayaw na ka. Uway, mauluwa lang ito. Miyalingan kasi wata ka mama ang bubrislit. Kasusuan niya sa bubay. Bubrislit sa bulawan. Sisising sa bulawan. Papalutan na yan na bukian. Mag-irpin. Ato na yung tanong. Mauluga lang ito. Miyalingan kasi wata ka bubay. Aya kagkamisita niya. Nakagkamisita mama. Mabasa mo nga na diyan kaya lima niya na ikakaro-karo yan sa dunia. Diyan kaya po sa diyan na ilalapot yan sa kasilaan niya na ilalapot yan sa dunia. Ay ka pantalon niya na bendang iba sa po pantalon ka tumatando na yung tirog na lawas yan. Natunay punayo na ka. Misugatar ka agiyang kutamor ka wallah. Uway. Naginan. Ginan ni mga buntal akatutumbu-tumbuin. Ginan ni mga buntal akang bubak-bakla. Uway. Gupo na ka ditalapan ni suwata ka abubay. Aayakan dita rin, nakanditara mama. Na makatukaw ka na ayap kubayan yan, nalagi din na bubay. Uway. Kakagya, ayad na miya tago sa pamikiran yan, alam mo na, sulutan yan na, ditar na mama. Uway. At sa katanong na ay daw, di pa mama sa sumanga watatanong, sa mga pantaludera na di na ibar ka da sa giyang kaya pamana. La ilaha illallah. Miya ilang ka mambusuwata ka mama. Di kikini-kini. Mag-aritis. Eh na. Ato na ipundayo na ka. May kakagya ka manuto na may lain ka aya tutumbirin na lagi din na mama. Na yan hindi mo taliya. Nasaba pa din na nanukyan dire nung tanong. So mga lokos na dire-dairan siya pa sa mga watairan. Mga bangsa ko, ayak pa ka rin tanong siya. Na ang tunaw ni ukit, akapo kalidas yung mga bangsa tanong. Eh, saka kaya pagariakan, wata akan na bakla. Saka bubayakan, wata akan, atumboy. Ano ba daw kita kapakaligtas kasan? Ano ba daw kita kaya ka man ito nakapakapitubat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan sa din sa tao ikaya iyan o di makapamamangan eh. Pamanasan sa tao ikaya iyan o di makapamamangan eh. Kaigira kiyap niya kawida kanina ay niya bupulan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Natubangan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa emalag na kaluwagan sa kawiyan. Why? Na sad na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao man tasabbara sa tao pamana sabar. Sabar niya lagi ang kuto pama natibaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na pamana sabar na kagiyang ka na nakababakala ka. Sabar na kagiyang ka na nakatutumbuin ka. Sa emalag na ikalakas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na priskiyang ka Allah subhanahu wa ta'ala, tibangan ka Allah subhanahu wa ta'ala, sa pagkasabar ka. Why? Pagkasabar ka. Wa ma'u'ti ahadun ata'an khayra wa awsa' min as-sabr. Din nating Rasulullah inibigay pinakamapya apabamagay ang sikutawarwar ko kasibar. Saka abakla, saka atumwi, nasibar kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ka nakaswalla, kena ubas sa kabu, di sabar. Di ka pipigiray, nakagya tumbuy ako na di ako na kasabar. O di nakagya bakla ako na di ako na kasabar. Di, kasukya pa kasabar o mama. Tituwa mama. So kya pa kasabar o tituwa mama saban yan mabinasa sububay. Na lagi din no to akapasibar ka at bakla sa ubang kakagya ka man na pamakaya so lagi ka mama. So kaya pa kasabar, umalay kalakwalla abubay. Sa uban yan kagya ka man ito nakapatuli sumama. Na lagi dekad na nan atumbuy. Umang usibar ka sa ubang patuli so lagi dekad abubay na pagkakuha ka sa balas. Dahil na pidaya na nan. So di ka sibar mga mama. Sa uba silang makasina kung mga abubay.
Na lagid na nanukapis sa baro, tumboy sa uban niya nakagiyakaman ito na kasina iso lagi diya na mama. So kapupakasabar ang mga bae, ang mga naipanatya, sa uban sira nakagiyakaman ito na may suwa-suwa ko mama. Na lagi dit na ato na iba nakapakasabar ka at tumboy sa uba kami suwa-suwa ko kagiyakaman ito na lagi daga abubay. Na did na ba nan bidaan, ayaw po amataan na ayaw kailangan tanong na ikalak tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Isa amore purya pagaluin tarusi. Na ded na bulong agiyang kai. Alagi da iya panyakit arwar ko ini bulong no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana suparatya si wallah, kalak si wallah subhanahu wa ta'ala. Agugiyang ko to di ka pamimikira na sa giyang ko to marata undes yan. Way marata undes yan. Laniman so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adna sakataw ang manguda. Asumyang ko Rasulullah, tinaya Rasulullah. Idini ako masa pamana, di ako di makasina. Why? Astaghfirullahaladzim. Yang ko mama, na sumyang ko Rasulullah, tinaya Rasulullah na kuha ko ka sa idin, sa pamana upa ko di makasina. Mga na mapakaira ang sukasina. Na yang ko mama na pamana, sabot ko adna sakitian, malay kabaya, na ato na ipitiro ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiyan na katake sa bulunganan, at tiyan sa giyang kuto mama, at tiyan na atuhibbuhu li ummik, upaman na, kagyaw paman na, kabaya ka ay dinanaan sa kapsina nga, bakapiya ginawa nga sina ka na sina na tao, paman na ikabaya ka sina ka na anasinaw, at tiyan yung mama, na di, yan ko pa yun. Kapamaka na sinati na nabunong na ka. Natigyan na Wakarila ka asyo wata ka abubay na anasinaw. Namin ikurutok man ang tamamati na di. Di ako nung pakarila. Ubas wata ka na abubay na ubay na sinaw. Kapama nabunong na ka. Natigyan na ikasuata ka amang gulawla. Kaya kagya ka manuto na babuka. O mga babuka. Natinadi. Natigo Rasulullah. Umasakit ka. Na masakit mamukusala ko. Saka abang sako abakla, saka abang sako atumboy, nagin ani pipikiran ka. Why? O pamaka adnawata ka. Na din ka kububaya ano bang ka malagayan ni mutalena bakla. O pamaka adnawata ka mama. Na din ka mabukububaya ano ba naman nagka awata ka bubaya ni mutalena lagi din nabubaya tumboy. Nalagi din na sa lakor ka, umasakit rakanan na masakit mo sa lakor ka. Na aya dun sa lakaw, na siksa Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia, na aya mala na si salungan na mo. Misabab san mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala, na inisampay tanwag yung kai, lagi dai, kalo-kalo na katapausan tanwaki sa mga bangsa tanong. Why? Api aki di nga lulot. Basta kaya lagi deka akuan. Ito na iniba na maranaw. Adi mabakbakla. Di tutumbu-tumbu na sa paring ka. Udi na pasayan sa mama. Ama abubay. Udi na bubay pasayan sa mama. Udi na mama pasayan sa bubay na sa paring ka. Why? Sa kakagagaan kaon. Why? Apias mga Kristiyan. Ako makadansi ko mga darpatan. Why? Yang mga darpatan usarano. Ubay kiyad na mga parlorsan. Ubay na mga parlorsan. Aayakir ko na mga bakla. Tita pa usaan tanwaki. Ako lang tanong sukirok sa nga na parlor. Ako kakisa pa man na mga pangangalot ka pura mga mama. Para ko mga mama. Di nga di pa ka pangalot ko pura mga mama. Huwag ka mamusap mga pamana, mga beautician na mga bubay. Para ko mga bubay. Pamana, di kiran di makapangalo, di kiran di kagyaman ito na makatitanusan. Di nga si ipugwita sa yan kaya mga darpatan, wag yan kaya mga bakla, wag yan kaya mga tumboy ka, sumur ka Allah subhanahu wa ta'ala, na di marami-rami. Na saan sa ayakaw ya ganyan, na giyan ka na ng mga bakla, giyan ka na ng mga tumboy, na lang na kasukat yan sana haram matianan, dahil ng bida na nagusububoy. Nagyan kanan akatatagur ka agyan kanan ang mga bakla, katatago mga bakla, mga tuboy sa agyan kanan ang mga darpatan, nagyan na ni putumpan ra katano rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala.
Na pamagugupan tanwaya laborong sa mga datutan. Dia buat kaya pamana na maiinang kayo na susabagi mga karibatan na di tanukin na kaagyan kain din lagi daya pamana pagkabangkit ko ingad. Kailan ni man naging utam yung gulaw-law pagtaulog. Miya bangkit sila nga sabok sa diyan kay mga bakla. Nanana sa katano saranaw nato na ipna yung tanong. Pamana siya gud tanong bangkit. Oy, sagyang kaya miya su amarawi. Nato na ipna yung tanong, bangkit tanong pamampuruman. Oy. Nanapanin ta ko Allah Subhanahu wa ta'ala adna miya kwatano si endo na tubat tano si ko Allah Subhanahu wa ta'ala mamagakulatano palayatan waki mugup si ku da'wa da'watan waki api ada katatapian ng agrupo na kaya muslim ka na wajib berkad na supkailay ka amaksya na kaya ka man na kisapar ka na ayap kisugo ka nagyang puto agal baka mapya aginan ikapakalides tano kurarang ito Allah Subhanahu wa ta'ala balasan kan Allah sa mapya sa kaya pamamakin tano sa panginta batan mapipia na ilides tano Allah kulang manurarang itiyan sa tanong buto bisa diyan ka subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.